OECD. Long time no sleep. Uhi, paday ka? Wa paday ka madakpi? Laro kayo no? Wa ba kay tuga tong una na, sukad na tong una na tong panag-abot? Kaya wara ko do? Una, malaan ra kang adik. Maalaan ra kang adik. Awa, maalaan rang adik no? Karon, di lang kay adik. Adik-adik. Mauna yung resulta sa inahat nga diet. Awa mura na kag maday kay walay eat. Diet. Pero una sa tanan, don't smoke grass. Pero it's up to you. Pero ikaw, don't stop. Una na kong kontra kay si D, nya karon kay si D. Aw, madidili kay Dido naman ko ni atong ni Agi. Og sa baboy pa, dili na mahalin. Double did. Og sa sapatos pa, reject. Kay imbis Adidas, ang nakabutang, Adis-Adis.